Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso all over Mindanao. Atong kamustahon atong mga kapuso dinha sa Socorro ug Pilar sa Surigao del Norte Province. Maayong buntag say. Mayong buntag Sabjil ato sa igreet ang atong mga kapuso dinha sa Plaridel ug Lopez Haina sa Misamis Occidental Province. Karong buntaga mga kapuso atong sayron kung paunsa nagsugod ang paglambo sa paghimo og wine gikan sa Lumboy o Duhat sa Bulisong Women's Association sa El Salvador City pinaagi ni Marilyn Mikutuan. Wine gikan sa duhat say? Well, sounds interesting na. Bitaw, gawas ni Ana say dinhi sa Davao City kay lagi lifted na ang liquor ban, dunay dugay na nga nagahimo og bahalina. Atong sayron ang proseso sa pagbuhat ni ini, kauban si Hido Arcay. Samtang makachika ni Attorney Resi sa Bestok, ang kapuso actor Pancho Magno. Una na to makainabi ato mga bisita karong buntaga na sayod baka kapuso kung asa ang tourist spot sa Tawi-Tawi Province nga best sa hiking. Kini ang Bungaw Peak nga makita sa capital sa probinsya nga lungsod sa Bungaw. Doon na kini gilapdon nga 10 hectares o gitas-on nga 350 meters above sea level. Busa, giila kini nga highest peak sa probinsya. Giila kini nga Sacred Mountain sa Sama Tausog Tribe. Pag-abot sa taas, makapangangha kagayod sa kaanindot sa panoramic view nga imong makita sa palibot, labi na ang kadagatan ug kabukiran. Doon na say masugatang mga Philippine macaque sa pagsaka sa maong peak. Niadtong 2017, dihang giablihan ang Bungaw Peak sa mga turista, isip usa ka ecotourism attraction. Mga kapuso sa mga mahiligon og bahalina. Basig nagtuo mo nga sa probinsya lang ni makita og mapalit. Sanglit dinhi sa Davao City, dunay dugay na nga bahalina maker. Siya si Hido Arcay. Tatay Hido, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na katay? Okay lang, maayong buntag ha. Tatay Hido, unsa bay kalahian sa tuba ug bahalina? Ang tuba nga imo nang ipainom ng tao. Dili kaayo sa isog. Pero ang malina, kung mabutan o 3 ka bulan, 4 ka bulan, gwapo na siya imnon. Mura na o alcoholic na ano siya mga alcohol. Tay, pila nakakatuig ug paunsa pud ka naka-ideya nga magsugod og himo sa bahalina? Dito ko sa buhol na nagtigo o buhat ang balina. Kunya, akong ginasikaso ko dito sa Davao, ang nipisigan ng baligya ko. Okay ba siya? Naroon yung click kung siya dito sa Mindanao kaya wala may balina dire. Kung nang akong ginawan o balina. Nintindi na gamay pa kayo ang akong galon at to pagsugod. Na ito gina-additionalan ako o galon. O nang nalaghan ko ng akong balina karon kay naghan naman ang galon na palit. Tay, unsa ba ang proseso sa paghimo og bahalina ug unsa sab kadugay nga mahimo kining bahalina gikan sa tuba? Gikan sa pag-abot sa tuba, imo nang i-stack o mga 3 o 4 ka bulan, tusa na siya mabalina. Pag-process nila na, hinasalag na siya adlaw-adlaw. Niya, pag sala ng mga hugasan na po mo yung galon, niya, salaan na sa
tuba kaya aron limpyo kaayo ang pagtuan process nga. Kaya aron dili moangal ang mga customer nga kanang dili hugaw malimpyo gud ang atong tuan atong produkto ka mahalina. Tay, asa pud ka nagakuha og kini mga raw materials sa imuhang bahalina og naa ba kay kaugalingon nga kalubinan? Wala man nagpalit lang ko nga bag-o nga tuba sa turel. Sa may doon sa palengke ang atong ginapalitan din sa kuan. Tuba, na i-deliver dire, ako na ang process para sa balina. Tay, unsa sa tan-aw nimo nganong ni-click gayud ang imuhang bahalina? Tungod ining mga katawhan dire nga taga Visayas, mo may ilang kinaham ang kuan ining bahalina kay naandan nila sa Visayas, sa Cebu, Bohol, ug Leyte. Tuba nga bahalina ang ginainom nila. Kaya mga na the best dito sa Visayas. Kung dito sa Mindanao, alcoholic mo ko ang ginainom sa mga katawan niya. Ang uban nila mga taga-Visayas, ano ko nilang ginainom. Tay, unsa ba imuhang ma-recommend nga pwedeng i-mix tay sa bahalina aron mas ayos ang ihang lasa? Kung mag-mix pa sa bahalina nga, katang labi ang flavor niya, imong haluan o tang na grapes ang flavor o niya pipse. Parang labi tayo ang pag-inom mo sa bahalina. Bisan ba tay dinhi sa syudad daghan gihapon ang nagapalit og bahalina? Papusok na lang yapon. Ang problema lang kay wala nagsuporta sa tuba delivery dito sa atong sa atong baryo. Tay, gikan sa imong pagbiya sa imong trabaho kaniadto hangtod na karon. Paunsa ba nakatabang ang imong bahalina business sa inyong panginabuhian? Dili ko nimo magkuana niya. Kanang tama-tama ron po kay chef kay akong mga bata ng eskwela magkapamasahe man daw sila. Magkapamainit, pag-uli, warang dili kaayo lisod ang kuan ba atong pumuyo. Tay, ginaunsa po di mo pagsiguro nga safe ang imong bahalina og pila sa ba ka porsyento ang alcohol content niini? Kung mabutan na siya mga 3 months, ang alcohol na gamay na ng gayo, dili kayo pagkay mugawas mo ng alcohol kay ma-action na sa isog. Ang alcohol na mga 8 to 10%. Kaya hindi man pwede dili ko labas ang alcohol kay ulan ang tuba kung halo tubig. Kung mo aslo sa sa alcohol na yung mga 20 ka galon, 30, dili parehas sa delivery. Adlaw-adlaw, lahi ang kuhan, kadaghanon sa delivery. Income nila sa pagkuha, kaya no, yung sahay, mga manangiti nga, kuhan. Kaya makainom na dili sa mananggot, pabiyaan nila, pagdawat nila pagkapunta, gamay na lang dili, nag-ayaw kaya akong dawaton ng yapon dito, sila i-deliver, ako rin buhaton nga kung bali na kaya isuporta na kung sa akong mga customer. Kaya customer ko siya magkita o mahal, nagbag-o, kay labi na o nailang lamay-lamayan, makuha na sila, kutel-kutel, kutilan para resistensya raw. Alright, daghang salamat Tatay Hido sa imong pag-share sa imong istorya ug sa paghimo og bahalina. Thank you Tay, amping. Chillax lang mo mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, best of time na kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, RJ! Maayong buntag mga kapuso. Welcome to Best Talk. Kumusta ho nato karong buntaga ang new daddy and kapuso actor. Walilain pa akong si kapusong Pancho Magno. Maayong buntag, Pancho, ug welcome back sa At Home with GMA Regional TV. How are you and of course the entire family? Yeah, we're okay and maayong buntag din sa lahat ng mga kapuso dyan sa Mindanao and sa At Home with GMA Regional TV. Yun nga, excited kaming malaman ang buong kwento, Pancho. Paano mo naman in-assist si Max, of course, while she was going through the water birth at home? Oh, nako, ano yun? It's a very surreal experience kasi syempre as a nurse, iniisip ko man nasa hospital kami with
kailangan niya mag-anesthesia and malaking pagdadaanan niya. But the whole time, siguro mga 10 to 11 hours yung labor niya. Kasi wala siyang medication, wala siyang tear. So, lahat ng pwede kong gawin, ginawa ko. Lahat ng massage, lahat ng nakadikit lang ako sa kanya. Every time namin kailangan siya, kailangan nandun ako. It's a teamwork talaga eh. So, maganda talaga yung relationship nyo eh, sa isang marriage. Yeah. Right. And what was your initial reaction naman, Pancho, nung first time mo makita ang iyong baby boy? As in, gusto mong umiyak, gusto mong tumawa, gusto mong sumigaw. Kasi lalo na kapag nakikita mo yung face mo sa kanya. So, yun yung overwhelmed lang eh. Sobrang blessed kami. Tingin mo ba sino mas kamukha niya, ikaw or si Max? Syempre gusto ko ayoko sabihin ako. Ayoko rin sabihin siya. Just to be fair. No, may time ako, may time siya, may time kaming dalawa. So, it's alam mo talagang ano yun eh, to become one. So, Right. super cute and healthy baby. That's what's really important. Important now. lang. Yeah. Interestingly, you named him pala Sky, no? Ano ba yung, what came to your mind? Bakit mo naman naisipan na ipangalan siya Sky? I'm a very, sobrang Star Wars fan ako eh. So, nag-start kami sa Anakin and then gusto ko rin yung Skywalker. So, dapat mag-Anakin Skywalker. But, nung narinig ni Max yung Sky, sabi niya, gusto ko yung Sky. Pero ginawa niyang with E. Siyempre on board naman ako with Sky. Sky is a very cute name, di ba? But, parang, nag-iisip kami ng second name eh. Para pwede pa rin siyang bumalik sa Anakin. Parang, so, nangyari, naging equal din. Sa kanya yung Sky, sa kanya yung Anakin. And then, it turned out na sabi rin papakinggan ng Sky Anakin. So, it's sobrang cute. It's a great name also. Oh, Pero baby. ngayon that you have baby Sky na in your life, becoming a first-time parent, Pancho, can become, quite a challenge. But how are you dealing with it in terms of feeding your baby, tapos changing the diapers? Palitan ba kayo ni Max? Mahirap. Lalo na kapag may pandemic eh. So, actually, hindi. Nakatulong siya. Mahirap lang kasi nakakulong kami. So, being changing diapers, matututunan mo talaga na along the way. So, we try to, kapag ako or minsan ako nagpapaligo, siya nagpapakain, ako tiga-burp, ako nagpapalit ng ganyan. Pero, siguro pinaka-nahirapan kami during this pandemic na hindi namin siya nalalabas as much. Meron din tayong mga viewers, Pancho, na first-time parents also like you, and others naman tatahakin pa lang yung journey to parenthood, to that very exciting but fulfilling journey to parenthood. Ano naman ang pwede mo namang ma-advise or tips naman sa kanila? Ako, lagi ko lang sinasabi kasi, to be honest, mahirap talaga yung situation ngayon. So, just look at the bright side eh. Be positive, always pray, and tinan lahat ng blessing. As long as healthy kayong dalawa, yun na lang eh, yung iwasan na lang ma-expose kasi with the pandemic, syempre, and hindi natin maiwasan na kailangan mag-work eh, yun nga eh. So, mag-ingat lang and just be positive, siguro, yun yung be positive. Yeah. And speaking of work, we're also very excited, Pancho, na makita ka sa I Can See You Love on the Balcony episode. Yun. Ang gandang segue yun. Speaking of work, I have to work and syempre precautionary measures na yung having swab test done. So, to make that work talaga, kailangan namin mag-lock-in taping. Syempre, work is work eh. May excite ka pa rin eh. Parang sa industry na to a point na napamahal ka na sa iba't ibang characters eh. Dito sa I Can See You, di ba? Being, working with Alden again, before Victor kami. So, masarap na yung feeling na na-excite ka with my staff ko, Direct LA. First time ko to be working with Jazz, but then nag-work kami sa Descendants pala. Meron akong cameo role doon. And kay Denise, first time, but kay Tita Sheer, and I'm very close to her kasi ninang namin siya. So, it's exciting na medyo syempre nakakasad, but it's part of your obligation as a father to provide eh. So, pinaka na lang talaga is maging safe. Yeah. Thank you very much, Pancho. Send our best regards to Max and Baby Sky. Maraming salamat. Thank you so much. Thank you.
And that was Kapusong Pancho Magno. Alang sa exclusive online drama, comedy ug musical online content, bisitahan lang mga kapuso on www.gmanetwork.com/gets. There you'd find more entertaining videos featuring your favorite Kapuso stars. Tutok lang mga kapuso kay mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, atong makauban karon ang representante gikan sa usa ka women's organization sa El Salvador City, Misamis Oriental nga nagahimo og wine gikan sa prutas nga lumboy o duhat. Unsa kaha ang lasa niini no? Atong sayron pinaagi ni Marilyn Mikutuan. Ma'am Marilyn, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ma'am? Okay lang po, Sir Sai. Mayong buntag po. Ako si Marilyn Mikutuan, representante sa Women's Association nga naghimo og wine pinaagi sa duhat sa Barangay Bulisong. Ma'am, sa asa ba nakakuha og ideya ang mga miyembro sa inyong organisasyon sa paghimo nining duhat wine? Ang Women's Association sa Bulisong, Sir Sai, nakakuha kini og idea pinaagi sa tabang sa staff sa DSWD. Ang women's sa sinugdanan, dili pa man ni siya wine ang livelihood. Dressmaking pa tong sa una. Dahil nakita nga wala man sila succeed, so nakita ang DSWD o pamaagi unsa ang lain ang sad nga livelihood. So mauna nagkandak sila og training namo kabahin sa pagbuhat sa pagbuhat og wine. Ang DSWD na sad ang nangitag pamaagi nga maghimo mi og duhat wine. Kay ang duhat man ko diri sa amoa is daghan ang makuhaan namo sa iyang prutas. Sa amo ang kuan kasilinganan nga mga barangay og sa lain usab nga lungsod nga duol ra pud diri sa amoa. So mao na nga naka-decide mi nga mag duhat wine ang among buhaton. Ma'am, na pud ba mo ikaw galingong production facility alang sa inyong wine, ma'am? Naa sir, naa nami kaugalingong building, processing building, dayon naami mga kuan kanang nami mga equipments, pero ang amua lang pag kanang pag-pressing kay i-press man na siya ang kuan duhat fruits. Di mano ra gyud mi kay sa pagkakaron wala pa na invento nga machine para anak niya. Ma'am, unsa ba ang proseso sa paghimo og duhat wine ug unsa ba kadugay ang production niini? Unang-una, ang proseso sa pagbuhat sa duhat wine, pag naana ang katong duhat fruits, hugasan siya. Hugasan ang duhat fruit. At kapag kumanog niya, patulo to siya. Pagkahuman, pressing din siya, sir. Ang duhat fruit. Dayon pagkuman ato niya, kuhaon ang i-separate ang juice ikat sa duhat fruit katuya ang juice nga pure. Dayon lagaon siya. Initon, ipabukal. Sulod siya sa halingan siya. Gamit niyo ng kahoy para pag luto ato niya, lutoon siya. Then after siya maluto, ikuan siya, salaon siya, ibutang siya sa ragko kay nga laton. Ipabugnaw. Dayon, butangan siya og white sugar, timplahan. Pagkahuman niya, mabugnaw na siya, salaon na pud siya. Isulod na pud siya sa lahi nga sudlanan, nga plastic nga dagko. Dayon, isulod din siya og jar. Pagkahuman niya, makasulod na siya sa jar, butangan, timplahan siya og yes. Butangan siya og yes. Dayon, tambunan siya og cotton, ang katong jar. Dayon, butangan siya og kanang bond paper, takluban. Pagkahuman, butangan siya og rubber band para ma-close. I-storage din to siya. I-storage siya og 2 months. Pagkahuman na to niya, sir, balikan na to siya sala. Pagka human og sala, i-bottling na din siya. Isulod siya sa mga botilya. Naman may mga botilya nga among pinalit nga mao isudlan niya. Then pagkahuman sa bottling, kuan siya kanang takluban. Butangan siya taklob, dayon labeling dayon. Hangtod nga pwede na dayon namo siya i-market. Ana ra siya ang proseso, sir.
Ma'am, aside sa lumboy, nagtry na pud ba mo og himo og wine nga gikan sa laing prutas? Yes, sir. Kaya ang duhat manggod seasonal siya. Sa isa ka tuig, isa lang siya muunod. So, yung laing mga pamaagi para sa nga ang among mga women na pay laing nga kapaninguhaan panahon sa walay duhat. Cashew, wine o melon, watermelon wine o melon wine. Ma'am, paun sa nakatabang ang inyong women's organization ingon man sa matag miyembro sa inyohang pagbuhat og kining lumboy wine? Para sa ako, sir, dako gid kayo siya ikatabang ang amuang wine production, ang paghimo namo sa wine tungod kay naami mga livelihood nga makatimbang namo sa among mga bana sa among mga panginahanglan sa among kaugalingon. Kay sa panahon sa among pag-process og wine, naaman mi insakto nga suhulan nga among makuha. Dagan kayong salamat, Ma'am Marilyn, sa imong oras ug gigayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug unta, ma'am, mas mulambo pa ang wine production sa inyong organisasyon. Salamat kayo, Sir Sai. Salamat mi nga usang amo ang wine production nga nahimo ninyo nga ma-interview o manghinaot pud mi nga pinaagi sab sa inyo ang network sa GMA. Mahimo pod nga maila padugang ang among duhat wine dire sa among bulisong El Salvador, Misamis Region. Say gikan sa tuba atong nasayran ang proseso aron mahimo kining bahalina gikan kay tatay Hido Arkay. Gikan sa ginagmay hangtod na sa nagkadaghan ang stocks ni ini sa bahalina. Sanglit kusog sab ang palit ni ini. Jill, samtang pinaagi sa training sa ahensya sa gobyerno, nakatuon ang women's organization sa El Salvador City sa paghimo og duhat wine nga mao say pamaagi nga makatabang sa panginabuhian ang kababainan sa ilang bana. Samtang say gi-share kanato ni Kapusong Pancho Magno ang iyang nabati og mga na-experience isip first time dad. Gani hands-on silang duha sa iyang asawa nga si Kapusong Max Collins sa pag-atiman sa ilang baby. Mga kapuso, unta na inspire og nakakaton kamo sa gi-share sa atong mga bisita karong buntaga. Sama na lamang sa panultihon ni Robert Mondavi nga making good wine is a skill, making fine wine is an art. See you tomorrow mga kapuso, alas 8 gyapon sa buntag dinhilang sa inyong Morning Kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag kalimot, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.